Misamis Oriental Provincial Jail, usa sa mga karaang building dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro nga kung asa dinhi pabutang ang tanan mga pinariso nga nalangkob sab sa tibok probinsya sa Northern Mindanao. Usa sa gikailang istrikto nga mga prisuhan dinhi sa lalawigan. Bantay sarado ang mga pinariso apan sa unsang pamaagi ngano nakumpiska sulod sa prisuhan ang sinako nga mga gamit sulod sa mga silda. Dirita karon sa MOPJ Misamis Oriental Provincial Jail. So dito ganito ang prisuhan. Itong i-inspect ka ganina mga police o kaban pang mga opisyalis sa MOPJ ang kinibang mga makita nga mga gamit sulod sa prisuhan. So diri mo makita sa prisuhan mo lang gani. Prisuhan mo gani nga nanay makita nga mga cellphone o mga mahayop na butang. So kaganina gi-confiscate kaganina sa mga police ug sa PIDEA. Sa pagkandak ug uplan galugad ug ipan-check ang mga selda na confiscate ang sampit nga mga gamit, cellphone, mahait na butang ug uban pa. Sa absolute sa prisuhan mo ni ang na-confiscate nila. Cellphone o lighter. Napay lighter, cellphone o mga tabako. Napay kutsara. Napay yung mga mahait na butang. Mura man nagkanigi. Sus kung tayo. Tanan, hait na butang, gihimo na nilang muna sila mga gamit. Sus na ko magrayot siguro basig dugo-dugo. Muna siya. Dunapay mga gamit sa kasako. Mga gamit nga nakumpiskate sulod sa prisuhan. Aminado usab si Chief Warden Dominador Tacarda nga sa bisan sa kahugot sa ilahang seguridad o sa paghugot sa pagbantay sa mga piniriso andun naghihapoy makalusot nga mga gamit susama nini. Muabot sa duha ka box nga mga cellphone, keypad ug touchscreen ang nakuha. Usa ka eco bag nga kutsara, usa ka eco bag nga mga mahait na butang, kutsilyo ug uban pa. Mga paraphernalia, mga tapako ug lighter ug ang subo pa niini naapay sa shabu. Ang kadudahan sa kadagkuan sa mga kapulisan sa PIDEA o sa MOPJ, usa ang mga provincial warden guard ug uban pang mga pulis nga nakabantay sa maong prisuhan. Lakip na sab ang mga bisita sa mga piniriso ang may kalabutan. So diri sa MOPJ Provincial Jail, dako kayong pangutana gyud sa mga katawhan, labi na sa mga media o sa pulis. Asa nila ginakuha ang mga butang? Asas nila transport ang mga butang, mahait na butang, cellphone o kuban pa. Nga sa sulod sa prisuhan, wala man kay magawasan. Aside lang siguro sa magbisita ang imuhang asawa o ang imuhang anak, mura po na ang transportation. Pero aside from that, wala na sila kabalo. Asa na ginaagi o kinasabot kaha ang gahatod-hatod sa ilag anang nana nga mga butang. Cellphone o kuban pa. Gusto na kayo.